Pila ka bulan nga nag-effort aron lang imong dawaton. Diskarte di kalusot kay isa ra imong rason nga pariharaming tanan mga lalaki buangon kay sukad ka nasakitan pagsalig lisod balikon. Pero girl paminaw kaya ko kang tambagan, dili ni pasiaw nga imura kong katawan. Kay ang akong gisulti mauni ang kamatuuran, walay sagol nga pangatik maong angay nga tuuhan. Kung ang uban mangingilad ayaw lang ko ipariha, kinasing-kasing ang paghalad na ko nimo aning gugma. O pariha mi lalaki pero lahig baruganan, di pwede nimo ipahid na ko ilang binuhatan. Kay ang ngayan kaampingan hatagan og importansya, ang mopahilakan nimo di kayas akong konsensya. Kay nako di ka muhila kanunay ra mo katawa, mga luha ras kalipay mo tulo sa imong mata. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Nakoy kasing-kasing, dili angay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Unsa bagid kalisod nga kuhaon imong pagsalig padayon, kung naghulat basig kadugayan makabig, pero padayon basig kapalaran mo dapig. Makatuka na ko sa kadugay nga pagpangahig, diskumpiyado ka pirmi kay lagi ni tagam na mga pagsulay rato karon mauni ang tsansa nga naay magmahal nimo og muhatag og bili. Maong kalimtin na to siya og ako ang ipuli, ayaw nagkabala ka kasakit di na mausap. Tuguti ko nga pamatud-an kung unsa ta kakalab, unsa unimo pagkabalo kung dili nimo dawaton. Magsugot ang kinabuhi kalimti ang kagahapon. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Nakoy kasing-kasing, dili angay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Napriso pagkas kasakit nga imong naagian, tuguti kong mutabang nimo hatagan kag kagawasan. Kay wa ko'y laing intensyon kundi mo palipay nimo, maong hatagig atensyon ning gugmang para lang nimo. Hapit ako nawadan sa akong paglaog kay layo ang tanan sa akong gidahom nga magkaubanta sa tamang panahon. Sa madsadugan nimo akong ayuhon nga nung muingon ka nga di na mausab ang mga kasakit. Pati na sa love maguol magbako ang dughan, gihilab di na mautrog ako imong uyab. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Nakoy kasing-kasing, dili angay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Nakoy kasing-kasing, dili angay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Pila ka bulan nga nag-effort aron lang imong dawaton. Diskarte di kalusot kay isa ra imong rason nga pariharaming tanan mga lalaki buangon kay sukad ka nasakitan pagsalig lisod balikon. Pero girl paminaw kaya ko kang tambagan, dili ni pasiaw nga imura kong katawan. Kay ang akong gisulti mauni ang kamatuuran, walay sagol nga pangatik maong angay nga tuuhan. Kung ang uban mangingilad ayaw lang ko ipariha, kinasing-kasing ang paghalad na ko nimo aning gugma. O pariha mi lalaki pero lahig baruganan, di pwede nimo ipahid na ko ilang binuhatan. Kay ang ngayan kaampingan hatagan og importansya, ang mopahilakan nimo di kayas akong konsensya. Kay nako di ka muhila kanunay ra mo katawa, mga luha ras kalipay mo tulo sa imong mata. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang
Unsa bagid kalisod nga kuhaon imong pagsalig padayon kung naghulat basig kadugayan makabig biro padayon basig kapalaran mo dapig makatuka nako sa kadugay nga pagpangahig diskumpiyado ka pirmi kay lagi ni tagam na mga pagsulay rato karon mauni ang tsansa nga naay magmahal nimo ug muhatag og bili maong kalimtin na tusiya ug ako ang ipuli ayaw nagkabala ka kasakit di na mausap tuguti ko nga pamatud-an kung unsa ta kakalab unsa unimo pagkabalo kung dili nimo dawaton magsugot ta kinabuhi kalimti ang kagahapon. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan, na ako'y kasing-kasing, dili ang ay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Napriso pagkas kasakit nga imong naagian tuguti kong mutabang nimo hatagan kag kagawasan kay wa ko'y laing intensyon kundi mo palipay nimo maong hatagig atensyon ning gugmang para lang nimo hapit ako nawadan sa akong paglaog kay layo ang tanan sa akong gidahom nga magkaubanta sa tamang panahon sa madsadugan nimo akong ayuhon nga nung muingon ka nga di na mausap ang mga kasakit pati na sa love mag-uol magbako ang dughan gihilab di na na mautrog ako imong uyab. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan, na ako'y kasing-kasing, dili ang ay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan, na ako'y kasing-kasing, dili ang ay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Pila ka bulan nga nag-effort aron lang imong dawaton diskarte di kalusot kay isa ra imong rason nga pariharaming tanan mga lalaki buangon kay sukad ka nasakitan pagsalig lisod balikon pero girl paminaw kaya ko kang tambagan dili ni pasiaw nga imura kong katawan kay ang akong gisulti mauni ang kamatuuran walay sagol nga pangatik maong angay nga tuuhan kung ang uban mangingilad ayaw lang ko ipariha kinasing-kasing ang paghalad na ko nimo aning gugma o pariha mi lalaki pero lahig baruganan di pwede nimo ipahid na ko ilang binuhatan kay angayan kaampingan hatagan og importansya ang mupahilakan nimo di kayas akong konsensya kay nako di ka muhila kanunay ra mo katawa mga luha ras kalipay mo tulo sa imong mata. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan, na ako'y kasing-kasing, dili ang ay dulaan, basigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Unsa bagid kalisod nga kuhaon imong pagsalig padayon kung naghulat basig kadugayan makabig biro padayon basig kapalaran mo dapig makatuka nako sa kadugay nga pagpangahig diskumpiyado ka pirmi kay lagi ni tagam na mga pagsulay rato karon mauni ang tsansa nga naay magmahal nimo ug muhatag og bili maong kalimtin na tusiya ug ako ang ipuli ayaw nagkabala ka kasakit di na mausap tuguti ko nga pamatud-an kung unsa ta kakalab unsa unimo pagkabalo kung dili nimo dawaton magsugot ta kinabuhi kalimti ang kagahapon. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan, na ako'y kasing-kasing, dili ang ay dulaan, basigi mong pasakitan.
kas kasakit nga imong naagian. Tuguti kong mutabang nimo hatagan kag kagawasan. Kay wa ko'y laing intensyon kundi mo palipay nimo. Maong hatagig atensyon ning gugmang para lang nimo. Hapit ako nawadan sa akong paglaog kay layo ang tanan sa akong gidahom nga magkaubanta sa tamang panahon sa madsadugan nimo. Akong ayuhon nga nung muingon ka nga di na mausap ang mga kasakit. Pati na sa love mag-uol magbako ang dughan gihilab di na mautrog ako imong uyab. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Na ako'y kasing-kasing, dili angay dulaan, nasigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad, imurang binuangan, parihara mong tanan. Na ako'y kasing-kasing, dili angay dulaan, nasigi mong pasakitan, parihara mong tanan. Pila ka bulan nga nag-effort aron lang imong dawaton. Diskarte di kalusot kay isa ra imong rason nga parihara ming tanan. Mga lalaki buangon kay sukad ka nasakitan pagsalig lisod balikon. Pero girl paminaw kaya ko kang tambagan. Dili ni pasiaw nga imura kong katawan. Kay ang akong gisulti mauni ang kamatuuran. Walay sagol nga pangatik maong angay nga tuuhan. Kung ang uban mangingilad ayaw lang ko ipariha. Kinasing-kasing ang paghalad nako nimo aning gugma o pariha mi lalaki pero lahig baruganan. Di pwede nimo ipahid nako ilang binuhatan. Kay angayan kaampingan hatagan og importansya. Ang mopahilakan nimo di kayas akong konsensya. Kay nako di ka muhilakan unay ra mo katawa. Mga luha ras kalipay mo tulo sa imong mata. Tama ng mga pasalig, tama ng mga pangilad,